Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso, karong buntaga atong ilailahon kining madiskarte nga inahan. Dunay ubay-ubay ni siya nga mga nabuhat mga kapuso, mga creative niya nga mga ideas nga gipakita sa social media ug nakapadapit sa pagtagad sa mga sugbuanon. Makauban nato karong buntaga mga kapuso si Ma'am Abigail Kismet. Good morning. Good morning, Sir Nico. Thank you so much, ma'am, sa pag-uban kanamo karong buntaga na trending karong bag-o, nakadaghan ang na-attract na nakadapit sa ilang pagtagad kining magipangbuhat nimo sama atong Filipiniana, ma'am, nga environment friendly kuno igamitan nimo og mga tanom, mga dahon. Talento na gyud nimo ni ma'am, nga mahimong creative kayo. Before, sir, I used to be a bag maker, gid ko, sir. And then, karon nga time kay quarantine, ni-try out ko, wala pa man kita school, wala pa na-open ang school, so dili halin ang bag. So, ni-try out ko mga dress, which is wala gyud na ako gibuhat before. And karon, instead of using some materials nga mahal, so ni-go into mga dahon-dahon, mga saging or something, kanarang less expense ra gyud siya, sir. Mga disenyo, daghan lagi kay mga artistic kayo nga mga produkto gipagawa sa social media, ma'am. Diin man ka naka-ideya ani. Okay, like sa akong face mask, naaman to'y awarding nga mahitabo, like ni-appeal man kog backyard gardening food as of quarantine food nga activity nako. Naka-appeal ko sa atong backyard gardening nga sugbusog. And during sa a night before sa awarding, naka-decide ko nga akong kanang i-design ang akong facial ug akong face mask, sort of kanang dili na siya permi nga event. So mao to nga ni-attend ko ato, sir, mao to akong giatinan niya. Moro to naka-encourage nako nga akong i-decorate akong face mask ug face shield. Asa man sa kamo draw og ideas, ma'am, inspiration ini mo mga designs? Normally, sir, sa YT, sa YouTube nato mo naidaghan dito nga idea, then ako ra siyang i-add up, then akong self studyhan, then i-apply nako sa akong self. Karong bag-o balikan na mo kato imong na trending nga Filipiniana in time for buwan ng wika kuno to nga culmination, ma'am. Unsa istorya adto ngano nakabuhat ka adto, Ma'am Abigail? Kanang sige na jud kog buhat-buhat og mga dress, and then ang about sa Filipiniana, it's about like linggo ng wika na siya, so dili ko kamao about sa kanang Filipiniana nga sleeve. So niana ko na curious ko unsa di paghimo og Filipiniana nga sleeve, so mao to nga ni try out ko og himo. Doon ako nung po kay gibuhat karong bag-o, ma'am, katong gown sa sako sa harina. Sir, kanang dibuto siya sa akong pamagumangkon, then dili ko jud ganahan mo spend og kwarta kay, which is wala gid ta ana, less gyud ta, labi na wala tay work. So di ana ko gusto kong mohimo og kanang dress para sa akong pagumangkon, pero unsay pwede na ko buhaton, so nigigo gyapon ako ang sako, sir, gigamit na akong empty sacks, and then kung ni-check ko sa mga materials, mahal na gyud ang tinuod jud nga dress for nga material, mahal siya. Buot pasabot, ma'am, dili ra kinahanglan mo gasto de og dako. Yes, sir, para nako sa karon nga nagsige ko try out og mga ingana, ni anak ko nga pwede ra jud ta mohimo og less nga dili siya ingana ka expensive. Kung doon na kay nakatunan, Ma'am Abigail, karong panahon sa quarantine, unsa man ni? Basta naa tay goal, mawagtang jud ang kahadlok, sir, niya mo there gid to the murag exceed na sa imong limitation ba. Pero worth it ra gihapon. Ma'am, pagkadaghan gyud nimo og nakatunan og napalambo karong panahon sa quarantine, kung doon na kay mensahe sa mga nagtan-aw nato karon, ma'am, labi na mga inahan diha gusto makakuha og mga ideas gikan kanimo, unsa imong gustong ipaambit nila? Akong ika-share nila nga if before wala ta ni show sa atong mga anak before nga about sa pagpananom, maybe this time nindot kayo nga i-share kayo ang time, dako kay tag time nga isip pamilya nga naabi to sa kabalay, para dako kay siyang time nga mahimo nato daghan tang pwede mahimo gawa sa pagpananom, gawa sa everyday nga pagkanang activity sa panimalay, daghan kay tag pwede mabuhat. Pasalamat mig dako, ma'am, sa kahigayunan karong buntaga. Taga Badyan ni si Ma'am Abigail, apan siya sa Mualbual karong panahon ng mga kapuso. Ang inahan gikan sa
Southern Cebu, Ma'am Abigail Kismet. Thank you, ma'am, for joining us. Thank you, Sad Kayo. Bye-bye. Thank you. Bye-bye.